Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Macau. Okay guys, maunig ako ang bag-o nga fire truck diri sa lungsod sa Matalom. Hinatag kini sa national gikas Manila pa ni guys. Gikas Manila padung sa Matalom. Mauni abag sa atuang lungsod, experienced by LGU Matalom, headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga tao. Maunig ikaduhang fire truck diri sa atuang lungsod, in case nga dunay masunog or masunog sa ubang lugar, makatabang ta sa katawhan diri sa atuang lungsod. Magtinabangay kita kanunay aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa atong lungsod. Iko pipi ubos ninyong alagad andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Macau. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Balikon ko, maunig ato ang bag-o nga fire truck diri sa lungsod sa Matalom. Nanapotay bag-o nga building nga sa fire station Matalom fire station, bag-o na pud to aron mahatagan ug maayong serbisyo ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome ato ang bag-o nga fire truck o Matalom fire station. Puros ni bag-o guys. Maunig ikaduha nga fire truck diri sa ato ang lungsod. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom.